Health News. Sa kasika sa panglawas, sakit nga makuhas kanunay pag-inom og ilimnong makahubog. Si Katropang Ana May Perez sa detalye. Gipahimangno sa mga eksperto sa panglawas nga ang kanunay nga pag-inom og ilimnong makahubog mahimong mosangpo sa nagkalain-laing seryosong sakit sa lawas. Usa sa labing komon mao ang liver cirrhosis. Diin madaot ang atay tungod sa dugay nga pag-inom og alcohol. Mahimo usab kining magdala sa fatty liver disease nga maoy unang yugto sa kadaot sa atay. Gipadayag usab nga ang sobra nga pag-inom mahimong hinungdan sa hypertension ug sakit sa kasing-kasing nga makadugang sa risgo sa atake ug stroke. Posible usab nga maapektuhan ang utok ug panghuna-huna lakip na ang alcohol use disorder nga mahimong mosangpot sa pagka-addict sa alcohol. Dugang pa, ang lawas mahimong maluya ug dali matakdan og sakit tungod sa kahuyang sa resistensya. Gidasig sa mga health experts ang publiko nga magpugong sa pag-inom o mag-practice og husdong disiplina aron mapreserba ang maayong panglawas. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ng Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita.